Welcome sa Harris Point. Pwede na mamulag din karang taon atong hibalan kung pilay bayad kung sulod ta din Sige. Sa dili pa mo mosulod din moagi gyud mo dihing dapita. Harris Point. Ilahang arko nga welcome. So karon ato na ning hinahinayog subida kay subidahon man ni diring dapita. Makita ninyo ang likod nga wala pa nanubo ilang ipagtanom, pipila nga tanom wala pa nanubo. Tama-tama po ni nga subidahon kung manhi mo din halhal yun po ng inyong dila tanaw ko kauban diri sa likod. Pero kira to kalahotero man to siya makaabot ra po to diri sa babaw. So mo ni mga higala ang porma sa Harris Point. Di pa mo makaabot dito sa ilang tungod. Kining punuan sa kahoy dunay pahibalo din before ka mosulod nga mag-open sila alas 6 sa buntag ngadto sila sa gabi. Kunya ang bayad din 25 pesos ang sa mga dagko, sa mga bata 10 pesos. Ug mo ni ang view nga makita din makita ang dagat dito sa Mati. Kung gibati mo kagutom sa inyong pagbiyahe, pwede mo maka-order og mga bisag unsay gusto ninyo nga pagkaon. Kunya mag-plaster mo sa ilang mga lamisa din Yun ang mga lamisa ditong dapitaw sa mga bakilid nga area. Makita gid ninyo ang view dito sa Mati.